Sagudayan nga rin ti surat, ti pagkasaritaan ni Lisa nga Napolwan, artek met ngamin, idi kalman layo. Idi kalman laeng manong nemi, ta agrubrubuatak manen nga mapanagserbis. May saak nga manicurista ken pedicurista manong nemi. Mabanak latak susur kada kitay ag-text kanyak o may kaman o may nakami man serbisan at dakam lima ditoy. Imbatik ti anak ko manong nemi ti katugangak nga babae. Nanang, makayom mo kay labasitan ganiya Lili. Ayan na aya. Datasango ang gayaya. Ang lakit ng madadayo Bilinan nyo nga sango madayo. Papanamaya. Ganapay nga rod nanang. Nakmanin nagsapul ti kwarta. Igatang ti bagas. Igatang nga nakiti kasapulan dito ti balay. Igatang ti sidaan. Ato ka ti service sa mita. Jakla mo nanang. Umay kanto ka ti mangal daw. No, adot service jay maudi nga pagserbisa ko no pangal daw, pakaabutak ti pangal daw, di jakto nga mangan. Makamukha ito labasitin. Di awalat mabalim mo ibati a kwarta di tata, no, dagla ko ti ikaw kin kumatangak. Tadanto si DM ka ni Lili. Takilot mga na ay, adanto mi si DM ka ni kwa. At artek ng asawa. Wala, tanak yun. Mas pala turog na, agar-urok. Bas ko mga bimangon na, tanapang ko man nagtrabaho mo di construction. Yung kasi ano pag nguminga, makabakon dito, anak oras di sumang pedirabi. Alas 12. Sakit dito. Sto na ti partek na. Artek. Bagbagam ko mga minatasawam, nanang atot pa magbaga ako ni ti anak yo. Ngayon dyan na tinakaro nga panagbartek na tapno makapagtrabaho. Numarugyan ng tilonas nga agbartek, makalawas dito nga saan agtrabaho. No sana kung nga pa nag-service nga, aduan da kita yung service at ti manicure kada pedicure, awan ti may gamante a kwartan. Alamang ti karutin ta kwartan, gumatang akto ti hab medya kilo nga ikan, no, ta gumatag lako ti ikan. Hindi ito ni. Awatin nyo. Awain. Lalak nga rutin. Makamukay na po ko yun, makabukay na ta anak yun, no, agsapol tot si Dain na kani. Awan na kasagana nga si Dain. Nagkilapin kami nga na ibos. Kasano nga saan nga na ibos kita, inibos tayo matami. Nagkilapin saan yung daan ni Dodong. Artek tumat kami tanan. Mahamon to matan, biyag naman tanan. Oo, dandanak pakit mauman. Kita ano sa mabalasan ko ta, asawang nga rin ti anak ko. Dakay man kas pagarikan ti akin asawa ti kas ken kuana, maanusan nyo. Kaya ano sa mata asawa nga rod. Bagbagaan nyo ti anak yun nanang. Tano saan ngagbalbaliw. Baka no, panawan mi iti anak ko. Papanan nyo ko mga rod. Kimapang kami sa dinatihan yan, ti pakaragsakan mi. Ti awan konsubisyon. Kasla muli bagbagabalasan ko nga sumapsabol ka ti mangkabit kang. Inako nanang. Pudnon sakit siya ko na. Nanang, amok teraramidek, jak kayat tagaramid ti mani. Kasta lang aruden ti asawa, ka artek, sa kupay laramiden ti kasta. Kit na siya ito kasta. Bagbagaan nyo tanak yun. Kaya na ako, no saan nagbalbali dito talaga panawak na ta artek ng anak yun. Uwan manong nemi dandan ni akon mauma. Takasano nga tsak mauma. Abos sa lang aruting agtrab-trabaho, dawatan nakpay, saktan nakpay no kasta nga saan nakamangtid. Abos ta dinan ar-aramidan ti obligasyon na akas ama, ken padre ti pamilya. Dinapayan ar-aramidan ti obligasyon na ti awanan dragsak ko. Kumapapala ka rin kita kapatadak na nagpindas biyag da. Nagdungo di kat asawa da, di kita anak da, kukuyog da, mapanagmol, mapanag-shopping, mapanmangan iti restaurant. Kasta ko mga matililiwak ka dito nga dudong arte. Ay, biyag, tala masarasarakan. Magbabawi, kumapay nga rin ngayon asawa, kadi sumit kinayat ko. Amok idin manunemi nga amo ni dudong ti uminom.
construction worker idi, manong nemi, idin to tasyak, ket agtrap-trabaho, iti may nga beauty parlor, agmamanicure, pedicure, na mamugiso na idi. Umagpa-cleaning, pedicure, ken manicure. Nagwagwapo idi at langana, kunamlan saan nga mamartek. Kaya abot ha, gwapo, kaya managregalo met. No kasta nga pagpa-cleaning ito shop, manong nemi, ilibre na kamti merienda. Kasta una iti ayat niya, siyempre. Kaya na dapat ikiti kung daw nga erana ti pangal daw. Umay, ada karga ng bit-bit ng letson manok. Umay makipangal daw, makitugot ti sa daan. Nga dito ti po no apay manong nemi nga nasusurok ni impatig tanakasaysayat idi. Inaram na, kinaklon ko, mapanggam update, agbuit sine, kuwan, in-check-in na ko. Naala ng tikinabirhen ko mano. Sa anak eden nga makapagbabawi at anang na di agsikuga ko. Inasawa nak manong naming kasarnak, inyawid nak dito balayda, nagkasar kam lang iti sangwan ti Huwes. Civil wedding, manong. Aging kang impas ngay kon, nilili. Dito yung maten manong naming arimuar ti talagang burik na. Nasadot. No tinakayat din ba nagtrabaho, hanlatan. Napiya kumamat no saan nga, makin-inom, magbartek nga agawi, dumawat iti kwateng, hatang sigarilyo kan arak, na onited ko, tong paen na. Na umakakon ti kastoy manong. Manon ti tawan ni Lili. Agupat to. Kastamatan ti kapaot ni Dudong nga binaybayan ng ti obligasyon. Iti ayan, ti mo na nga serbisak manong nemi, duwa nga lalaki, talo nga babae. Dito yan. Alis na akmat kidyan, napindas ti parang ko. Almost more than 30 minutes ko tingatokin baba. No, pwede dumakano kit abutan dati may isang oras. No, adupet ti customer ko akit, abutan na 20 to 25 minutes lang. Ket manot charge ko mano. 160 up and down. Sago 80 ti maysa. At dapat tila pintas pa nagbayad naman nung 100, 200 nung up and down. Alis tak madlagid di makanong man. Nemi ka gam iti sangaribo, nasarok nga sangaribo. Ngem saan mo takang kanayon nga ato, ti serbiswa. At digundaway nga sa anak nga mapan na ag-service, mangluak iti laba, munusan, inak di karayan nga kurimes, kasi diya. Munusan, inak di bangka, inak di bakir, mangkita to anyaman, ti babaling kong alaan. Imbagkid diya takunada, ay ako, nagagat ka launay, Lisa. Nana, nagagat ka, mapangkapay karayan nga kurimes. Mapangkagbani ko, nagpedicure, naawang serbisa, mangluka tila ba? Nangarod na tsak agkuti akit matay kami. Kayang-kayat matilata ni Dudong, mapanagtrabaho, no saan. Kakaiso na mapanagtrabaho, ibartek naman. Naawang kawartan, dawatan nakman. Ay, nagrigat ti kasta nga kasasaan. Imbas ko mga iso, ti mga kalikagom ti panagbiagyo, sumot ti papakpakan, palamot, tungar. Imbaga taon pa'y adi ni Lili. Takasano nga agadi. Di na pa'y masahong nga kutkutin tinabudo na. Ana! Kahit musawan, mail-iliw ka ng dinamatan aramidan ti obligasyon na. Diyak pag ito pampanunutan datan nana. Nabayagin, awan iti panunod ko. Hanak mat mailiw at umit ka iliw ko. Diyak pampanunutan, so pa'y pakabanugan. Angim kasapulan malasan ko. Nang runak at naraman ng ba't nga rudan. Alagat pakudkod mo iti sa balin na? Kalabat ibagbagay sa kabagbakit. Gatuan, no saan nga masango ni Artak nga asawam, ipakudkod mo iti sa balin. Naging gang iti may sa nga bigat manong nemi at na nag-text kanya. Di mo't si kadatay agser-service, iti manicure ken pedicure. Sinong bata?
When siya, ma'am, sir. Ma'am, sir, kung nakatadyak man na mo, babae, lalaki. Hamad ka nakapuno. O may kaman balasan ko dito balay. Dito balay yo? Kuna ka? Sino kay ka dana, tata? Manang, ading, manong. Nagring, manong nemi, tinawagan na. Hello? Hello? Eh, lalaki. Dakimat gayam, sir. Ay, saan ka ngamin nga tumandanon dito ayang mi eh? Inatayin nyo ka di, sir. Kabaranggayan kayo kadimatlaan? Agkakabaranggayan tayo, agkakapurok tayo pa eh. Nga madangam dito mandanat amyanan. Ay, awan matagpas pa service dito, tata. Awan awang nga ti kakontak mo dito, yung kabutan na alak ti cellphone number mo, so akin gidontak ka. Inuti ka dito, dati akin amyanan amin nga balay. Nabipintas amin nga babalay dito amyanan na. Upat ko na, dua ti bangir na tlaod, dua iti bangir na ti daya. Adag iti akin amyanan ti bangir na tlaod. Eh, ado aso yun tanda, tata. Baka nakagalot ti kiti asok. Agdurbar ka laeng. Tao may ko ilokatan. Manukay nga serbisak dita, tata. Siyak lang. Na malugi, siksika. Kita nga bali at numanot kayat mong ipagbayad ko kang kadited ko. Kaya amam mo, tata. Isungarat ko umay katap no mamamunat. Kaya ka po manong name tawon ti serbisak nga talaga ito dahil tangal daw na panak. Nagnagnak manong orita na sa pamot pailaing. Agalas 9 pailaing, amat pala nga naputot. Sa nalinong ba't pag naak manong tado na kita kay kayo. At damakam amukan niya manong name pinagunyan nak. Lisa, papanam, diya amyanan. Nuta diya amyanan. Diya akano akit amyanan ang akin laod. Ni Tata Ador. Tata Ador? Wala pensionado. Kaya, tamang pala nga pa-service ka. Diyan man amon nung nakalanat number ko, manang. Alayin ka nga rin dun, Kahit awan sabot sa baling ang service. Siya kumaangin, mait pala. O, sa may sakit ang pagbayad ko. Dumat kita makamot number ko. Nag-text dalatan, kayat dak. Una text sakit nabayag nga saan nga nagpa-service. Manong name nalawat ti solar ti balay. Madlaw mo na tanga pensionado na at mabalin na. Kasi itapay lang, di manon dito ya. Awan mo namin ti mangayab kanyang dito isog italaeng. Nagdurbela. May isa nga nakayang ubanan nin manong name ti rimuar. Naka-sando, naka-short, naka-chingkletas. Pinlokat na ti basit nga rin daw ti Kate. Si Ganilisa. Wandata. Lasumrek ka. Awan ti pagdanagam ta nakagalot ti aso mi. Awan ti pagdanagam kapot di kapat. Awan ti mga ano kang ganito. Kita kami, nabay kami nga nasa nga na kukuan ka na servisa ti ramay ko dito. Babakit ti nga ato. Alan, sumrek ka. Hanggang magbalasan ko. Sige, tata. Anda pa nagamak kumanong name ka po tayo detalyawag iso nang kitkitain na napagkat pa ng matmat na kanya. Naaram sa amin na itong alakahin ako nakatinakim ko. Yung kabaylan na katapay lang. Kapit na dyan sa lutsod ito na panunod ko. Kabaylan na katapay lang. Na very neat nga lakay. Ubanan, ngem jay muso na, ayan, kasla bagong ahit, nadalos tirupan na. Kasla, mano nga tatawon na. Napudaw nga nakinis ti kutis na. Kasla saan nga lakay ti bagina. Kasla napinpinas pa ti bagina ngem dudong. Ni dudong nga rusanger ti rupa na. Gabuti ka nagpanagsigsigarilyo ka na pandag
panagin inom na tayo ano. Ubanan ng dito nga lakay ngam kasla ubing pa lang tilanganan yung nilakay ko. Idin to tumano latawan ni Dudong. Ay, kung nadan naman nanginom ka, managsigarilyo ka, di mo among istemarid na bagi alisto ka nga lumakay. Ngam dito nga lakay, maistimar na ti bagina. Siguro, ag-gym. Siguro, ag-exercise. Siguro, nalalaing ngam ni Dudong. Sa balit at dati panunod ko manong name. Teko nakngaroden nga ko. Nabayagin nga awan tinang kudkud iti nabudo ka po ta artek met ngamin ti asawa. Sobre ka. Pintas gahin balayo na tata. Una. Abay siya na paradalos yun. Yung siyak lat panak-exercise ko. Abi kami takta kayo. Kaya damat pamilya di kita anak ko balo akmatan nga nabayag. Kaya di kayo mangalat ikatulong yun. Mangalak bet no ko ang maawang tagpaot. Taapay met, nga nagpaot. Kung na mo, sa anak ba't nga naungat, nadunguak ba? Nagloko maten. Numabalin na kumaano, akong pamilya kumaakit, siyak di sumrek akatulong yun. Mabalin matlat ta. Damat pamilya ta. Alagto ka ko nga roden ta ko. Anong orasan? Kahit mo tagmerienda ata pala umuna, sakbay nga rugyan ta ti kwa. Rugyan nga klininang nga. Mabitla nga. Dahin sa ganak nga merienda para kadata. Anong name eh? Dakit ini, nangaramit ka na ito eh? Tata? Wen. Naka-stack lang na ito yung interef ko. No, kayat ko ti mangan, mangalaklatan. Yeah. Agtali na ed ka na lamiis. Salad. Kimas. Data juice. Minum ka. Kumusta't biyag? Tata. Apay nga ipalubos nila kayo mo nga kwa. Agsursur kang mapanag-manicure ka nag-pedicure. Abay, awan trabaho na ya, awan no basit sweldo na. Artek iso na tata. Ana, mamartek. Nalaklakay pa kitilangan na ang da kayo. Nakakaarus-rus ang rejerupa na. Nutaduma, malipatan na pa iti mapanagpapukis sa ati kuan, ang barbas na kada kuan. Dinapayam mo asikasuan. Sa agat-arak, agat sagrilyo. Maumak pa din kas kang kuan nga irresponsibleng asawa. Nung ba nagtrabaho, bukod na lang tayo sweldo na bunusaan, dahil mapanagbartek, magiging inom lang ta, dumawat pa iti kwarta kanyak, dinak-ikan, kabilin nakpay. Loko ba't tikas tang asawan? Di mo pala sabidungan. Ala, tata? Kituan, awanan ti problema, no pakaunem, isuna, o may kantamangan kan, kunam, to idasaran ti kanan nang ikam sabidong na tapno, awanin. Alam, tato, libagbag kayo. Ako naklang na di malasang ko. Hamura namin din. Ngayon kasi di pangyari ka. Awan sila serbi ng asawa. Ay imbas ko mga makatulong. Iti mapalpalamot. Diba? Di ko naman din na pa maistimaran di bagina. Bakit din na pa makudkuda ng tinabudo? Kinamad lang kaya. Nagloko na itang asawa. Di na pa makudkudan tinabudom. Tapay, nabuto ka di balasan ka. Alata, tulay bagbagamit. Alay mo sa mga rodeta. Tanuan niyaman ti problema, may bagam lang kanyak na nakasagana ka mang solusyon, mang sulban ti problema. Ano nga problema yung bagbagam tata? Problema ti kwarta, han? Wala, hinaldo nga masapul ko ti kwarta, so kapurang kutiak nga rod. Di mo ka nga rod kayat nga imbes nga pa nga agsursur nga pa nagsapul ka nagiti agpamanicure ka nagpabedicure. Dito kalatan. O may nagtulungan nga agdalos. Iti bigat. Agmalmalam sa akang to agawid. Mangyawid kan ti adong makaan. Kwarta, delatas, kanjay. Pamati ka.
Manukad ti masapsapulam no kuano mapangkag service. Pasarimat makasangaribo ak. Uno 1-2 kasya. Ngem hamat akang nganayon. Mamin talo ti makalawas kasya. Tanuawon servisak agmang luak matilaba na matandan ko kasya. Di mo kayat no suldong kalatan ti inaldaw ti sangaribo. Sangaribo ti may sangaldaw tata. O may naglatulungan agdalos. Aglaba. Mga sikaso ka dagiti basetas ta hardin. Di kita mulak di talikod. Kasi diyan lang. Umay ka ti alas 8. Saan to agawid ti alas 5. Kasi diyan. Sangaribo ti may saldaw. Magbakasyon nga mit at Domingo. Diyan. Di ata 6,000 makalawas. Kaya na magustuwak ti serbisyo, 1,500 ko. Kasi diyan. Hambon nga panunutin pa eh. Ti panunutin tatak. Ano anyat sa wandi kiti tao. Apay, makatulong keng ka di kiti padam nga tao. Ngem siya kat makatulong keng ka. Tatak. No anyaman ti panunot mo, ikatam deta. Tati pagibilang keng kakit anak. Ngem di ibagbagayo met ngamin nga saan nga masangon lakay ko ti nga kudkuden na ti nabudo. Di pakudkud mo kanya kakit nakasaganak mo balasan ko. Hala ni tata. Tato nga talaga. Naangaw kayo. Ano nga Rodel? Nalpas ka nagbiriandan. Okay? Cleaningan ako. Ito sakak ken tramay ko. Kasta nga roten tinaramid ko manong nemi ket idita isublat ko ti ima na iti mismo manong nemi nga babaen ti pusong natin ang iparabawan ti iba na. Tatay pakastuyo. Dito latan. Apagata. Nagplaster mo. Masagsagid na ito tatan eh. Masagsagid nga paiso. Amo na ti panangigyan mo iti ima. Ima ken ima. Agtipon ti bara ken bara. May ada problema. Tata, ano ko na? Gabuti pa nang igmuti imat, kat ti bara ken bara, ada parnuay na problema. Ano ko mati problema, tata? Datan eh. Oh. Hala! Apa kuti-kuti dita. Nariig mo nga rin dati ba't maturog, balasan ko. Hala ni tata mo ito, bata ko gawid ako. Awan, pagdanagam. Di ka matpilitan kat hindi mo kaya't balasan ko. Ngayon, kahit ko lang yung baga, nga di maturog, riniing mo. Hello, una tayo pakastoy mo tayo, imang ko na kami ibatog yung kami niya tapos ongyo. Kaya, iti problema itan eh. Dadala. Apa yung kuti-kuti. Tayo plaster ko. Mabit lang malit, tayo plaster ko. Kawal na maroon eh. Kung t-shirt na, sana yung plaster ako na. Ngayon ni, sa mahal mo, napan naman tininig ka shiver t-shirt na sana. Ala, tata! Pagbut nga. Hanggang mga nano deta. Ala, tata. Ni, nagawid ako. Tata. Di mo may talpas. Kaya dito isagsaganak edad ko king ka. Di mo kayat. Aming amin inruaryo dahil na tata. Kasto ka di kadakkel kanila kay mo? Haan. Nabaigpagin din ako ko Dapat hindi gini kundawin nga. Uri kahit ko kumagit. Haan nga tumangkin. Gapa siguro tagin inom. Muna. Nasibabartek pailaan. Yung dapat tata ng guyong. Tumtumar ka tata. Anang tumtumar. Di pa nag-exercise ko. Panaglangit ko. Gusto nga diet. Kasi makita mo. Di mo taglakay ti kutis ko. Di ka tangaglakay mo tirig na. So akasak kinauyong na. Nangarot arabidan ng tata. Di ka mailiw.
Hala, tata, no. Diyak kaya, tata. Diyak kaya. Kung naman nawayagan nga awan tinangkudkud ken ka. Taartek met ngamin di asawa. Ngandak kalabasol kinabot Diyos, tata. Si bibiyag pa lang di asawa. Di bilang mo nga tayo. Tata, alam, mabitlayan nga. Papadan nyo, tata. Simbrek iti kwarto naman ng name. Ada yung papatpat na kanyak natin eh. Tandan mo, para ti panang manicure mo kaniya. Ang pinalpas, tata. Iring pas mo ito naman damdama. Sa balin to may tandan mo, no. Noan niya, tata. Isakmul mo. Tata, tiyak kaya. Nawaya akmit ko mga pumanawan manong nemi ngem jakmet aramida. Timak diriso na manong nemi kit balbaliw manin nga simbrek iti kwarto. Idi lukat na tirida o paypayapayan na. Tuy. Ampay, tata. My God, tuy. Agikis at tata. Di agikis ka. Makapti na tuy. Ada problema, ada mat problema. Ag sinulbar ti problema. Simbrek ak mano. Ano ko mo ti problema? Ti problema? Nabayagan nga saan nga kinutkod nila kay mga artek. Tinabuto ken ka. Timot problema. Nabayagan nga jak na anak nga awanti nara. Awanti. Awanti nang ipakatak ka iti nga uyong nga armas ko. Data, basulit ti Diyos ang napanuruten. Data, tinasken, ket masulbar ti problema. Ken ti problema. Oh my God. Sinakroy, nagmuntin manong sa nakimpaid da iti kama. Tilokot tuwin nga lakay, jak pinasulutsod ng mga tawanan, baka at the 17 na nga nasurukin manong nakarkaro pa yung teenager manong. Nakarkaro pa kinauyong nang kinauyong idi damon nak manong nemi ni Dudong. Nagbanglo manong nemi dagiti bibig na nagbanglo ti sang awna nga mga amal ka dagiti bibig ko sana pala impababakat ne. Sinublat nan nga dinede manon nemi dagiti nabayagan nga saan nga nadede kad na nakinnikindit nga duaman sanas idi barukong. Sana kit pay impababa ala naglaingan deto nga lakay manong nemi nagmayat ti panangan na urek la mapanay maitayok-tayok ken manong nemi ti paladila na ngipon na manong nemi ti pakpakat. Subramat ti kinalaing dati nga nakain ako naktinakin. Nangro din idi Vietnam manon nemi tinakil ako brana. Sos rimso din manong nemi sa nagkabalyon apo manong nagmayat, naglaing, nakalalaing manong nemi nga nakain. Kasla namin pinsang nga epanti pa nakailiw ko. Ngayon di malakip ko nga nagkalabasol ti amin nagsangita. La, tata. Nagkalabasol di amin, tata. Sa mo panunutin, deta. Ti panunutin. Nasulbahan ti problema. Ti problema. Di makil at ti problema, tata. Kasan nung umaman lakay ko ti amin. Di basol na. Artek bet kami. Anyata mo, makaisot pangrugyan ni pagbalbaliwan na. Tabalbaliwan na ti ugalin na. No, subli ka madlaking kuha na. Tap na magupad may tanyaman nga relasyon ta. Ngayon na saan nagbalbali, tuloy ang ligaya. Edad ko keng katika sa pulam, edad bumat kanya katika sa pulam. Saan kalagayang nga nalaing agmanicure, kinagpade, agpedicure, Lisa, ang sarap mo pala. Tata, naglaing kayo. Ita lang nga ma-experience ko tikas to Napatabasan mo ng ti alda pangaldaw manon nemi dito'y kan ngawangan ko nana.
kastamit no kati aramidek kadagiti papanak pagserbisyak sadya kun nga mga aldaw. Naimas peti luto dato nga lakay, naimas digiti dasar naman. Sa di malpas kami nga nangan, manen. Sa bali manen na panangan mano. Gawid ako. Kunak. Sige. Malaksid kada di papet-pet na itay manong nemi nga no jak mariro pituribo. Pinagbalin na manong nemi nga 20,000. Ala tata, adunay. Di umay kantungan entat naman ayunan. Tawagan ka lang, no? Mailiwag ka. Ha? Di mo kadikayat di ko na? Everyday umay ka. Madi. Basta umayak na tamanin no ka. Sige. Basta umayak na tamanin, ha? Aguni ka lang kanyak, no? Sikat mailiw. Tata, umayak mo. Kudkuda man, tinabudo ko na. Ito nga talaga. Okay ka, Timid Life? Okay ka, Tato. Okay ka. Manong nemi, kaslawanan ti sarang ko pa nga rupak kadagiti malabsak. Guilty ak manong nemi. Ay, nagkapam, Lisa. Diyan, napanang nag-service. Anak klase nga service. Kit manicure at pedicure. May samot nga balit simrakam. Yung nakabaybayag ka, manu akadi at sinerbisam. Doon ko dati nga chismosan, api amula. Gayam, kit napalabas dag itay. Kit ita lang ang lumabas ang nagpaabagatan. Dikat siyempre, ijaya ka nagtalinain. Ay, nakalalis to ni Dama. Pinaramid ko kapunta na sa papay, manon nemi, nagpasyantruak nga napanaggroserya, gimatang ak matena, di kita namnamay nga pakayaywan ti asawa, kas pagarigan ta, agririn no anyaman ti pag-ririyan, kastamatan ti katuganga, kastamatan ginilili. Hindi sumang bayatak manong nemi, nakatsambakan sakit tangal daw ah. Lisa, nanang, nakatsamba ka. Tapos shit. Tanarita. Alam, tulungan daw ko na tayo kay ipaknin ta. Doon ang grocery da ito ya. Nakit kimatang kape ka na kita. Ada pa yung bagnet kanong kanisa. Kaya naman dito yung isang karton dito. Nakit, arak pa dito eh. Abay, agtiyangki ka? Sana nang, nukas pagarikan tagsapol ti anak yo. Tinuman nakit awan ni gatang na ti kakti arak. Nakit mayat man. Napanan naman niya. Itay malpas, may warsi ng bugon na bigat akit pimano man eh. Nawapalagang galit ah. Hindi umaraar ti anak ko manong naiminted ko di para king ko na. Nagado, alo, thank you na, mama, thank you, mama, thank you. Nakatyabakan sa talaga balasan ko. Kalabas si tagluto na ng tinapoy takwa. Si dati titsa bagnet, magkwa kayo to, mang-chop kayo to sa kayo kumamati si tibugo, apo nagimas ng isaw to. Mas lakayat kung sakit tiyo mo yun, maglukatak man lakit ti may isang anjin, Kaya una, nanang, maglukat kayo, uminom kayo. Kaya tiyuan talaga uminom. Ay, kahit agpulutan at ata, mabaling asit serious dito nga pulutan mo. Ito sumpet ti asawak manong nemi, Lisa! Lisa! Nga ba kwarta man. Mausarap ni kwarta. Di ka takot ara ka. Napang ka nag-service, data man ng kwarta. Diyan. Bakit naman dyan, saan ka katon? Imatang ka? Kaloktaan na. Ada bilog at 4 kantos. Aguma ka. Nga, bagkan sakit ti huwete nga. Dalabasit. Ay, barato ka rin na. Ano nung ti barato ko makit adamat arak. Kaya gatang ti pulutan. Kaya mangalak ti talong. Ay, iyayab ka na ti barkada. Kaya gatang ka rin ti pulutan na barato ko na. Ano ito ni? Sangaribo. Na, gusto dahil mano inabak mo yan. Basit at inabak ko. Basit mo ti tayak. At basit mo ti pagtayak. Basit mo ti tayak. Di basit at inabak ko.
Kahit kasto kumakang karayo na mo, manso. Ay, Artek, di mo laam mo. Natan sa bali nga ng kudkud. Na mas pa'y nalalaing nga mitisika. Nabangbanglo nga mitisika. Di kan kayat pa'y nga kanaig, Artek. Awang ganas kun ken ka. No mailiwak, at damat lakay, ngayon nagblanglo ken naglaing. Nakatibtib ker nagpaot. Permi nga naandor. Ngayon makunkonsensya mayat manong nemi. Siyempre nakilabasol kinahapod Diyos. Artek mo't nga minti asawak man. Kanagkasapulan ako mo't. Masulisog ako mo't. Nag-aasim te makita ka mismo. Nagtakkel sa maalukoy nakmat nga dagos ta na banglo. Diyos ko sladyak nam namain manon nemi nga maaramid ko ngam naaramid ko. Kasto gayam ti kinaalis to ti basol. Ngam kasano akto nga tanga madusa. At nga tanga gururay pa nakadusa. Diyos ko ya. Awang batin ti maramid ko na tadyak batin may babago. Kat expectarek manong naming ngayon dur da manen ti asawak gabutan na martek manen. Naibos da datay upat na 4 kantos manong naming kende sa ngaribong intad kong ingkatang dat pulutan. Saan kami manen nga nagkaid data mapangsitanak kan kuwana. Awan ti servis sa kinreta ng aldaw, manong naming iso nga timureng mi nga sangka pamilya iti naklinabaan. Sa anak mo't mapan manglo ti labaat, damot kwarta. Apay ko mga anak pa'y lagrigrigat ka, damot kwarta. Kinunak tinakam ko man. Aging gang hindi makariing ti asawak mano. Ay, tabang pa'y inabak mo. Awanan. Da. Nala na. Kit no arak ti masapol mo kadampal dyan eh. Tumayak mamad. Kininak mamad kwa. Ikasan-kasat injay pagsusugalan. Barbareng mga abakak man. Kanakpuuna ko na. Di ka kadagsapol ko matrabaho maya. Ang nga rod. Kasi una nga dainabag mo ti huweteng di ka naka. Lan. Ikanak ti talo. O buenas data. Talo kasot? 3,000 ah. O ang harap na batin. Ay, mangtad ka kid din. Mangtad ka tumit lang. Baybayag mo pa. Hanggang mang bisbisit ka di ah. Tapno lang sardangan mano. Data ni. Ay, boya. Yun ang mga bakak. Libre no kanti pulutan. Aday gatang ko. Adamat mainom dito eh. Dito ay kamlatan no kan nga giinom. Dito na. Tapos sanda ka nga itur-tutur. Ipatog mo tulat tatabagin nila. Rabiin manong nemi awang pa'y ti asawak dyan mo. Noon at kukun na. No, nangabak, no nangabak. Agbaba, giinom taman na yun. Pidagring cellphone ko. Ni tata. Tilakay nga laing. Tata Ador. Hello, tata? Hello, kumusta? Kumusta ka nagmalmalam? Panak nag-grocery, ha? Ang katangan ko ti asawa ka ti karton. 2 karton. Sa karton nga bilog. Sa karton nga 4 kantos. Alis tumay bus, ah. Sa inikak 3,000 itay, no? Panakan isugal. Di ako manen. Gapay lang. I miss you. Tumbigat. Kasi ba't lang oras? Umay ka man ng servisan? Sa wali a klase nga service. Servisan ka, servisan lang may. Dut makamo, dut makakit-kita eh. Baba lang tadi kita tataw dita, umapal na lang. Kasi nung siya asawak ti makamo. Basol na, tartek man kami.
Sige, umayag tong tubigan. Umayag to. Sige, orahin ka. Huh? Sige. I love you, Lisa. Wala ni tato. Kahit mo sawin, saan na ka lang. Di pala asawa mga artik tilab mo. Do ko mabalo akmat tinakit, mayat ko ma. Di orayam nga mabalo ka. Hala, saan ko ma? Orayam nga mabalo ka saan ko ma. Ngimano, kastaon iti kigtot ko di adag tug-tug-tug itiri daw. Ninanang tinapan ng ilokat, kit nakigtot, ada pa ikis. Apay na nang abay. Ano, dodong, internet sa ospital, binagkumagkog na. Siguro, nagdilang anghel sa matin nila kay Ador. Balo-balo, may salita antibalo. Pinagpeso manong name i-declare na dead on arrival ni Dodong. Gabuta, naibusan kano iti dara. Ay, awan ti asawa. Nanang, din tumat nga min nagbalbaliw. Kung anak ko nawanin ni Dodong, Dodong, awang kan, artek kan tumat nga min. Nagladingit hak manong name tayan ti asawak nga ama ti anak ko. Ngemi ti likodan ti ladingit at agur oray abarungan namnam. Plano ni Apo Diyos ti amin. Plano na. Tapno saan nga talinayad nga basol ti relasyon mi kani Tata Ador. Inalanan ni Dudong taartek met ngamin. Kat balo akmet ta nakasken kuan. Alpasan lang ti baka bulan, 2 bulan manon nemi inbatad min kadigiti tao ti relasyon mi kani Ador. Sawan da ti kayad nga sawan, imawan ti maitulong da kanya. Ngem ni Tata Ador, wano nila kay Ador, takkel ti maitulong na. Kanya, kada kami ti anak ko. Nagtalinad kami nga rudan iti danana, kadi di sumangpet digit anak na. Agad, ano pa lang ortera ramidon nyo, papa. Pagtulagan nyo ti kasaryo. Ikiti so nga rod ngayon uray ko, naubay kayo, tapno tulungan da ka. Namang sagana ti amin kan na, nayunan nyo ba si dati kwartak tapno ang grande ti kasarmi kini Lisa. Hindi ama ba nga panao manunimita kami kinila kay Dudong, lokay Dudong, ni Tata Ador nga tigidjat mi nga tawon katakkel ngem nakatartarakil at tangalakay. Nasuroken nga 80 ti tawon na manunimi ngem ko namlano 40. Ingguduwa ti tawon na ti pudno nga ganay-gay na. Di naman, di ba ka ti sekreto exercise ka no, kada exercise. Kaya nawan ba tinagbali nga problema na. Ken, kanayon lahat nga palpalingat, ken digiti na sustansya nga makmakan, iti papaunig na. Di ka no matagtumtumar para iti ako angin tsekla mo, no pepeso, iti bagbagan. Yung sana nga patig deta, tinapatig, ket iti may kaduwa nga asawak, iti may kaduwa nga ayat, ragsak nga kaslaong patinggana, tiya manananam ko ken marikrik na. Napututan nak manong nimi ti dua. Iso nga talutigitan nak ko, nilili nga inauna, ken dua nga lalaki. Naragsak na rod isuna, gabuta, itakanula nga makaputot ti lalaki, tadigitayim anak na ket puro babae. Naragsak ka kawan iti sa pulik payo, anong nimi? Kat siyempre, tultulong ang midlatan, iti kabagyan, dedi Dudong, nang runa ti katugang ang babae na si bibiyag pailay. Dahito nga ron, ti pagkasalita, manong, ti kasat ako nada ng tumteng sa mga mapupuutan, no talaga nga na ikari para ken ka. Toy nga ron agyaman nga pagayam mo, Lisa.